No? Claro, kining makita ko nga video karon ka sa mga Ariel. Wala ba gitabuna no? Naidaghan na nanaw sa kilid pati daghan na maninog ginang sa kilid. Unya eksklusibo kay sa nga tanan unya sila ra gisimunan. Sila ra. Kana na ang espesyal ang maong kuan tawag ni ang pagpabunyag kasamang mil. Yan. Gawas pa niya na mga kasamang mil. Aduna man dahil kasayuran ang mga kaparian tiali. Di sila sila magbunyag ug kinsa ug unsa ni ilang gibunyagan. Yan. Di mo ni iring, di po ni iro tiali ug unsa may status ni mga kasama. Murag lisod po kay nimo i-lecture ana nang kahimtanga. Murag lahi imbis makahatag kag moralidad nga maayo, makahatag ka og kuan. Madiscourage sino ang girikanan. Tingali kasamang mil aduna siya punto ni adto nga dili maayo ka pamarisan o makahatag. Tama to ingin nato kanina no nga dili siya maayong pamarisan kay lalaman ka na di ba ka maulaw na day nga nakigdog ka sa lalaki nya na may anak nya wa kay bana mutay sakit-sakit tong words pero realidad siya pero mo lagi na dapat dili in public kana man gibuhatos pare yang kana bitong mangumbisal ka padre pag mangumbisal ko padre so ano man one on one mo dili to in public kay ko in public lain natong istorya ka sa mga Ariel lahi kayo imbis makahatag ka siya ang maayo nga hunahuna makasama makabalansi siya nga mupadayon sa unahan sa iyang na tagamtaman nga lisod kay nga kahimtang mga kasama dali na uban nga magbulag lag uyab bisig ni tabo murag bugat na gani kay kinangla pa nag amigo ako nga ay hunahuna ana kay kuan mo nga daghang pang lalaki ana ba in realidad na experience ko na kasama Ariel no pero di na nako tas-on kay kasi maghilak pa ta diri sige nasa linya karon dura tay caller. Okay? Kasamang Silbert na si kasamang Silbert mohatag og opinion kasama. Yan. Hello, may buntag kasamang Silbert. Kasamang Ariel o kasamang manager. Yeah, good morning sir. Okay, naglaom ko nga may isgutan ninyo karon o salamat ko inyo yung naisgutan. Yeah. Una sa tanan no. Kining akong tingog dili na siya opisyal nga gikan sa simbahan tungod kay I'm not a priest no. Dili po gani ko canon lawyer. Just a personal panahom lang yun sa maong issue no. So una katong kinaiyas pari no, makita nato nga murag nag-usa ta nga medyo dunay murag dili maayo no. Dapat katong iyang pagmaymay done in private not in public. Tama gyud. Dayon naamang ko'y nag-message po na akong sa kamedya man, akong amigo. Dayon, di lang ako hinganlan. Nga, matud pa niya. Maayo siguro nga panahon ng atong usbon, ang atong local policy nga ingon anak nga dili bunyagan, ang mga bata nga ang inahan walay amahan. No? Okay, kana sa ako kung nahibaw-an good po, hinoon ang atong diocese na sila'y local autonomy pod na mahimog mga palisiya. Pamurag makasabot po ta, di po nato dayon pagkasad-o na gud po ang pari, kaya na po siya gibasihan. Kinaamang gud po yung mga diocese, nga nagay palisi nga ingon ana. Kaya kinaamang po igahom gud ang mga diocese maghimog mga palisiya. Pero ang ako lang pong komentaryo ana nga dapat gud pod unta kanang inaana nga mga maghimog policy i-refer po dito sa higher authority. Mao kay sa akong pagbasa sa catechism o sa ubang mga balaod sa simbahan nga universal purag wala na siya ambot kung naamang gali makasayt ana palihog pahibawon punta kay sa catechism wala ko kabasa nga gibutang na dito nga kanang mga bata nga wala bunyagan nga ginikanan wa magkasal dili bunyagan wala na siya dito so merely local policy regional diocese correct so murag malibog magud ang mga tao ana ngano man magkasungi kasamang Silbert no kasungi so hinon sa ako pong nahibawan kanang palisiya wala po na gideklarar sa simbahan nga dili masayop posibleng masayop sir bisag ang Santo Papa sir no nagsulti baya nga kuan kanang ipokrito di ba ang ipokrito ang usa ka pare nga dili mo bunyag di ba even siya atong January nagbunyag siya og usa ka nanay doon na anak nga way amahan di ba yes wa ko kabasa sa statement gyud pero na ako'y nadunggan lang ana hipokrito no. So panahon siguro nga usbon na atong palisiya nga uniform po sa universal policy. Ayun ana. So kana lang siguro ang akong masalmot kasamang manager o kasamang Arian. Salamat kasamang Silbert.
Straight to the point. Salamat kay no kang kasamang Silbert sa iyang opinion no. Kabalo ko nga kay nabasa po nako to iyang opinion dito sa FB no nga doon nagyud siya gihatag nga mensahe. Siguro kasama rin atong tawagan karon si Gabriela Congresswoman o Representative Los Ilagan. Kay usa sila sa mga kwan taga na to og usa sila mga naningkamot karon kasamang area